patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod naman pinakadagkog, pinakulang balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Human sa twin bombing sa Hulo-Sulo kagahapon, gilayong gipahugtan sa otoridad ng seguridad sa laing lugar sama sa Davao City. Atong sayron ang detalye ini pinaagi sa live report ni Jandy Esteban. Jandy! Yastak tungod ni ini hugot ang pag-inspect sa mga motorsiklo nga musulod sa Davao City. Samtang dunay pahimangno si Mayor Inday Sara Duterte sa publiko, ilabi pa nga karong nagkaduol na ang paghinumdum sa Rojas Night Market bombing sa syudad. Dunay report nga posibleng motorsiklo nga dunay kargang improvised explosive device ang gigamit sa pagpamomba sa Hulo-Sulo kagahapon. Busa ang Task Force Davao, hugot nga gina-inspect ang mga utility box sa mga motorsiklo nga nagasulod sa Davao City. Hasta ang mga nakapark sa downtown o crowded areas ginabantayan. Nag-ano din tayo na ensure na yung mga areas in Davao City in which have been declared as maximum security zones, kagaya ng yung sa San Pedro Square, ay ma-ensure na walang mga unattended motorcycles. Gidoble sab nila ang seguridad sa checkpoints, pero hagit kanila ang pagpatuman sa seguridad karong dunay pandemya. Lisod man gud daw mailhan ang mga taong nagasulod sa syudad, kay tanan naka-face mask ug nagapatuman sab sila og no contact policy sa inspection isip safety protocol. Busa nakatutok ang mga personahe sa mga gamit nga nagaagi sa scanners ug kung mutingog ang metal detectors, ginapabalik sila sa linya. Kini aron masigurong dili sila malutsan sa mga daotang elemento. Yung una is with the use of face mask and face shields, identification is difficult. Number two is we are implementing yung no contact policy sa inspection. Ibig sabihin, medyo babagal-bagal tayo sa inspection dahil imbis na sana mabilis lang na pagtumunog, pagkapan mo, ma-ascertain mo na susi lang pala or may coins lang pala siya sa pulsa niya. But this time, hindi natin hinahawakan. Naga-coordinate na usab sila sa intelligence community sa laing lugar aron mamonitor ang lihok sa mga terorista. Samtang ang Police Regional Office 11 naka-full alert status. Ang suspected data, mga suicide bomber and mga Abu Sayyaf member. So remember dito po sa 11 nahuli yung isa sa top commander ng Abu Sayyaf. So careful pa rin po tayo.
Samtang nagpaabot sab og pahasubo si Davao City Mayor Inday Sara Duterte ngadto sa mga pamilya sa nabiktima sa pagpamomba didto sa Hulo Sulu. Duna sab kini pahinumdom sa mga Davaoenyo. Ilabi pa nga nagkaduol sab ang anibersaryo sa mangilngig nga Rojas Night Market bombing nga nahitabo niadtong September 2, 2016. We express our sympathies no sa mga taga-Hulo. And kami ay nakikiisa sa pinagdadaanan ninyo and we would like to express our deepest condolences to the families of those who died, who were casualties sa bombing. Davao City is not immune sa ingon ani. In fact, duol na ang September 2. Yes. September 2 was the Rojas Night Market bombing. So kinahanglan we should support the culture of security nato diri sa atua sa Davao City. Text sa latest update nga gihatag sa One Mindanao ni Colonel Antonio Abundabar, ang Public Information Officer sa Western Mindanao Command, labot sa twin bombing dito sa Hulo Sulu. Miabot na ang wounded sa 74, 20 niini ang sa AFP, 48 ang sa sibilyan, 3 ang sa local police ug 3 sab sa SAF. Ang mga namatay miabot na sa 15, 6 ang sa sibilyan, 8 ang sa AFP ug 1 ang sa SAF. Samtang padayon pa ang ilahang investigasyon labot sa maong pagpamomba. Tek. Daghang salamat, Jandy Esteban. Chief of Police sa Carmen, Cotabato Province, patay. Human kini napusilan samtang nagpahigayon og hot pursuit operation. Patay si Police Major Joan Resurrection, ang Chief of Police sa Carmen Police. Human kini napusilan sa mga suspetsadong hold-upper. Sumala pa nagpahigayon ng mga opisyal kauban ng lain pang pulis og hot pursuit operation. Human gi-hold up ug gipatay ang usa ka Indian national sa Sito Tawan-Tawan, Barangay Poblasyon, Carmen, Cotabato. Sa pagginukdanay, duna di ay mga kauban ang suspect nga mipatay sa biktimang Indian national nga maoy mipusil patay usab sa mga opisyal. Gikasubo ni Carmen Mayor Moises Arendain ang pagpamusil sa Chief of Police sa ilang lungsod. Mga empleyado sa usa ka gi-lockdown nga tailoring shop sa Iligan City nanawagan og tabang. Anihang report. Nagbutang na og karatula ug nagpakita sa bintana ang mga naka-quarantine nga empleyado uban ang anak sa tag-iya sa usa ka tailoring shop sa Iligan City. Kini aron mangayo og tabang sa local IATF. Sukad Agosto 5 pa sila gi-lockdown ug dunay 84 ka tawo pa ang anaa sa sulod. Mayroon kasing stay out at stay in. Okay. Kung itong mga stay out lang talaga, normally kung wala sila within the night, itong mga stay in na to, intact sila sa may, kasi mga rooms naman, only for them lang talaga. Duna nay 22 ka tawo ang nagpositibo human sa swab test. Laing 22 na usab ang gipa-swab test, samtang 27 pa ang nagpaabot nga matest. Umabot na tayo ng 19 days namin dito na lockdown Dapat sila mismo, initiative na nila. They were trained to do what is right sa mga ganitong situation. Hangyo nila sa Iligan City LGU nga matabangan sila tungod kay daghan sa naka-quarantine sa establishmento, duna nay mga sintomas sa COVID-19. Dili kuno layo ang posibilidad nga magtinakuray lang sila tungod kay anaa lang sila sulod sa bodega. Actually, there is a 22 nga wala pa maswab. Nga in fact, gireklamo na sa one of the owner, son of the owner, about sa daghan na ilang gikuan nga doon na mga sintomas. And then, why nga nung gisagol ang 7 ka mga positive diha sulod sa mga compound. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Yumando ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte nga magpabilin ang paggamit og motorcycle barrier padayang manakop ang kapulisan sa Davao City sa nagapaangkas nga walay barrier. Anang detalye. Sa pahayag ni Mayor Sara Duterte, magpadayon ang paggamit sa motorcycle barrier. Busa ang mga dili mosunod masita gayud sa otoridad ug dayong dakpon. Ito nga mga guidelines dito sa applicable sa mga lugar nga ginakonsiderar nato nga GCQ. Depende na sa mga lugar nga GCQ kung ilang i-adapt sa ilang lokal nga panggamahanan. Base sa pahayag sa mayor nga gawas nga mahasol sa pag-verify kung nagpuyo sa usa ka balay ang mga rider ug pasahero, mas luwas usab kuno ang paggamit sa barrier sumala sa mga doktor kay layo sa takod-takod sa virus.
Nanawagan ang otoridad nga sundon gyapon ang maong kamanduan aron malikay sa dakop. Huwag natin ipatuman sa mga nag-backride ang paggamit sa barrier, katong protective barrier nga ginaingon, o kinahanglan naka-face mask sila, naka-full face pod sila o kaning helmet, o mosunod sa katong health protocols. Kaning manggod. Ako, si Real Soroche, para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Parte sa Purok 4B sa Barangay Gusa sa Cagayan de Oro City gi-lockdown. Kung ano atong sayron sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, kini ang laka nga gihimo sa LGU aron mapugnan ang posibleng pagkuyanap sa COVID-19 sa maong lugar. Subay sa rekomendasyon sa City Health Office sa Cagayan de Oro, gipailawom sa Focus Containment Zone o lockdown ang parte sa Purok 4B Santo Niño, Barangay Gusa. Kinihuman nga adunay residente nga nagpositibo sa COVID-19. Ang pasyente, usa ka 28 anyos nga lalaki, usa ka apor, sangli trabahante kini sa usa ka kumpanya. Nakasinati og pag-ubo ni atong Agosto 13 og niadto sa ospital aron magpatambal. Naulian kini pagka Agosto 20 og aron makabalik sa trabaho, gipailawom sa swab testing og dito nahibal-an nga positibo kini sa COVID-19. Na-isolate na karon ang pasyente og padayon ang contact tracing nga ginahimo sa syudad aron mapugnan ang pagkaylap sa virus. We have already identified 15 kay direct contact niya, 8 ang household contacts, 5 kasamtangan sa iyang workplace contacts, and 2 healthcare workers. Gipapalapdan pa nato atong contact tracing. Moabot sab nga to sa 87 ka mga panimalay o pamilya ang nalakip sa lockdown. Karong hapon, siguro kamulo na karong panghatag pod sa unang ayuda ang barangay. Giubanan pod sa atong mga kauban sa mga Jimbix, sila ang mo-assist dito sa paghatag sa mga food packs karon, Mayor. Ongoing. Samtang nakatala og laing local case ang syudad, usa ka 36 anyos nga lalaking taga Barangay Kauswagan, close contact siya ni case number 210 nga taga Zone 7 Acacia, Barangay Carmen. Sa karon aduna nay 22 ka mga close contact ang nasubay sa CHO nga posibleng nataptan sa maong pasyente nga asymptomatic. Luyo sa padayong pagsaka sa local cases, nangamuyo si Mayor Oscar Moreno nga malampasan kining suliran sa pandemya sa dili madugay. Ang putakang Senior San Agustin, Santa Monica, nga tabangan ta pag kumbati nining virus. Real, tungod sagad sa mga nagpositibo karon sa syudad kay mga apor hangyo karon sa LGU ngadto sa publiko nga ugaling makasinati og susamang simptomas sa COVID-19, gilayon nga mokonsulta sa mga eksperto aron dili na mahimong lisod ang contact tracing nga pagahimuon ugaling magpositibo sa COVID-19 ang usa ka pasyente. Real. Amping ug daghang salamat, Cyril Chavez. Nagpabilin pa nga very high-risk area ang Barangay Tomas Monteverde sa Davao City atol sa ulahing barangay classification sa syudad. Ang airport ni Sheila Vergara Rubio. Sa latest barangay classification sa Davao City, kutob August 27, very high-risk area gihapon ang Barangay Tomas Monteverde Senior, kung asa napailaw ang usa ka purok niini sa hard lockdown bunga sa kadaghang active COVID cases sa maong lugar. Pabiling ginadili ang pag-adto sa maong lugar aron makalikay sa pagtakod-takod sa maong sakit. Ginadili usab ang pagsuroy sa mga high-risk areas nga mao ang Barangay 23C, 24C, 26C, 30C, 32D, Buhangin Proper ug Maa. Upat ka barangay ang gikonsiderang high risk nga duol sa mga very high risk barangay. Kini mao ang 14B, 15B, 27C ug Agdao Proper. Moderate risk areas usab ang 12B, ang Leongto Senior, Bukana, Kabantian, Governor Parciano Bangoy, Leon Garcia ug Matina Aplaya. Samtang gilista usab nga moderate risk areas ang mga duol sa high risk barangays nga mao ang 4A, 11B, 19B, 21C, 22C, 25C, 28C, 29C, 31D, 33D, 34D, Langob, Magtuod, Matina Crossing, Matina Pangi, Tigato ug Wilfredo Aquino. Ang laing 146 barangays nga wala na mention na pailawom sa low risk areas.
Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Gisuspindi una ang commercial flights padulong General Santos City sukad kagahapon. Gimando sa Gensan LGU nga canceled una ang mga incoming flights tungod sa kakulang sa frontliners sa syudad nga moasikaso sa mga muuli ay nga LSI ug ROF sa Gensan. Kinihuman nga sanggad sa frontliners naka-quarantine kay direct contact sila sa doktor nga nagpositibo sa COVID-19 ug ang uban nagapahigayon ng contact tracing sa upat ka barangay sa Gensan nga naka-localized lockdown. Kablihan ng pagbalik ang commercial flight sa Gensan Airport kung mahuman na sa pag-quarantine ang mga frontliners. Usa ka 17 anyos nga babae ang namatay sa COVID-19 sa Davao City. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni ining report. Human lang sa usa ka adlaw nga pagka-admit sa ospital, namatay ang 17 anyos nga babae nga taga Marilog, Davao City tungod sa COVID-19. Siya ang bugtong namatay sa COVID-19 sa Davao Region niadtong Domingo. Samtang usasab ka 17 anyos ug usa ka 30 anyos nga mga babaeng taga Peña Plata sa Samal Island kinsa mga locally stranded individuals o LSI gikan Cebu ang nagpositibo sa COVID-19. Hinuon usa ka 16 anyos nga babaeng taga Daliao, Torilbi, Davao City ang naka-recover na sa maong sakit. Anaa sa 1,918 ang ihap sa nataptan og COVID-19 sa Davao Region. 1,411 ang naka-recover ug 64 ang namatay. Anaa sa 12 anyos ang labing bata nga natala nga dunay COVID-19 sa Caraga Region kagahapon. 35 ang nadugang sa nagpositibo sa COVID-19 nga gilangkuban sa 24 ka LSI. 5 ang local transmission cases sa Butuan City, 3 ang returning overseas Filipinos o ROF, 2 ang close contacts na nagpositibo na sa COVID-19 ug usa ka hospital non-medical worker. Dunay 455 ka confirmed COVID-19 cases sa Caraga Region. 334 ang recoveries ug 4 ang namatay. Sa Iligan City, 2 ka menor de edad ang nagpositibo sa COVID-19 sa syudad. 11 anyos nga babaeng taga-barangay Abuno ug 17 anyos nga lalaking taga-barangay Tambakan. Silang duha na-expose sa managlahing COVID-19 positive patient. Naka-quarantine na sila karon sa isolation facility sa syudad. Mitala na ang Iligan City ug 213 confirmed COVID-19 cases. 81 ang naka-recover ug 6 ang namatay. Sa Zamboanga City, milapas na sa 1,000 ang kaso sa COVID-19 sa syudad. Human mitala og 59 ka dugang kaso sa COVID-19 ang syudad sulod sa 3 ka adlaw. Sa karon, 1,015 na ang confirmed COVID-19 cases sa Zamboanga City. 568 recoveries ug 43 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Kapin 23.6 milyon na nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samtang kapin 197,000 na ang nagkasakit nini sa Pilipinas ug lapas 5,700 nini mga Mindanawan. Base sa Johns Hopkins University and Medicine Coronavirus Resource Center, sobra 23,650,000 na katao ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Misa ka nasab sa kapin 15,340,000 na ang naka-recover ug 813,257 ang namatay. Samtang ana-ana sa 197,164 ang nataptan og COVID-19 sa Pilipinas, misa ka nasab sa 132,396 ang naka-recover ug 3,038 ang namatay. Og sa maong ihap, 5,746 ang nagkasakit og COVID-19 nga mga Mindanawan, 3,773 ang recoveries ug 147 ang namatay. Kapin 20,000 na ang nakabenepisyo sa Cash for Work program sa Davao City LGU nga mao ang Work for Davao. Samtang doon na pa slots ang itanyag sa ubang nanginahanglan. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Sukad gitanyag sa Davao City LGU ang Work for Davao program alas matrabahanteng naapektuhan ang panginabuhian sa COVID-19. Miabot na sa kapin 20,000 ang nakabenepisyo. Hinuon, kapin 7,000 pa lang ang narilisan sa ilang subsidy sulod sa ilang pagtrabaho na pulo ka adlaw. Ang matag beneficiary sweldohan og 396 pesos per day. Sa atong batch 11, naanata ang ikaapat na taong more than or close to 21,000 no, sa ako ang mga nagtrabaho sa batch 11 na nag-start or mag-start na karong August 25 kay holiday man ta sa syudad sa Davao on August 24. So pero ang ako ang narelease na sa payout, pa lang ako ang batch 4.
Halos 80 million pesos na ang nagamit sa gialokar nga 169 million pesos nga budget sa maong programa. Gilaraw nga moabot sa kapin 40,000 ang makabenepisyo sa maong programa ug posibleng mahatag ang ubang slots nga wala nagamit sa ubang benepisyaryo ngadto sa mga buot pa nga mo-avail niini. Meron tayong mga iba na pinupost pero hindi sila nakapagtrabaho dahil meron na silang trabaho. They are being hired already. So with that, hindi natin agad-agad ipa-proxy or substitute natin kasi bawal yan sa guidelines. So ang mangyari niyan, baka magkaroon tayo ng isang special slots. Kauban si Bebot Kahe sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Bisan naka-quarantine padayon sa pagtrabaho ang mga magtutudlo sa usa ka eskwelahan sa General Santos City. Mikabat sa 30 ka magtutudlo sa General Santos City Elementary School for the Arts ang naka-quarantine kay sila ang mga subdirect contact sa usa ka magtutudlo nga taga Pulumulok, South Cotabato kinsa nagpositibo sa COVID-19. Gimando sa barangay kapitan sa barangay Apopong nga isirado una ang dalan duol sa maong eskwelahan. Kini ang tudmahuman ang 21 days quarantine sa mga magtutudlo nga dito naka-quarantine sa eskwelahan. Apan bisan niini nagpadayon sa pagtrabaho ang maong mga magtutudlo. Matud sa usa ka teacher nga nakaistorya sa GMA News team, nag-imprenta gyapon sila og mga modular learning materials alang sa ilang mga estudyante. Samtang gawa sa maong eskwelahan, wala sa buna pasudli ang New Society Elementary School nga nahimo ng quarantine facility sa barangay. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Niabot na sa 14 ang patay, samtang 75 ang samdan sa twin bombing kagahapon sa Hulo-Sulu. Pipila sa mga samdang sundalo ang naakaroon gitambalan sa Zamboanga City. Anihan dugang detalye. Parayong ginatambalan karon sa Camp Navarro General Hospital sa sulod sa Western Mindanao Command sa Zamboanga City ang 5 kasundalong nasamdan sa twin bombing kagahapon sa Barangay Walled City sa Hulo-Sulu. Aduna kini mga samad nga igo sa shrapnel sa may busikan nga bomba. Hinoon luwas na sila sa mangkuyaw nga kahimtang. Sa kinatibukan, miabot sa 14 ang patay nga gilangkuban sa 7 ka sundalo, 1 ka pulis ug 6 ka sibilyan. Samtang 75 ang nasamdan sa maong panghitabo. 21 ka sundalo, 6 ka pulis ug 48 ka sibilyan. Samdan usab siyang bukton og kamot si Corporal Jesus Hinora, sanglit ana sulod sa military truck. Sobra 20 sila ka mga sundalo ang may kanaog niadtong higayuna aron mamalengke alang sa ilang operasyon. Niadto pa daw aduna na sila nadawat nga hulga sa pagpamomba. Hinungdan nga ang tanang sakyanan nila ana-ana sulod sa ilang kampo. Grabe ang ilang kasubo sa mga kauban nga namatay sa pagpamomba. Ilabi na sa ilang finance officer nga si Staff Sergeant Manuelito Oria nga ilang amigo. Samtang gihaya karon sa usa ka punerarya sa Zamboanga City ang laing 5 ka sundalo nga namatay. Samtang ginahulat ang schedule sa C-130 military plane para iuli sa ilang mga pamilya ang namatay sa pagpamomba. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. Mga tanom nga nagibutang gawas sa balay sa Tagum City, gipangkawat. Ang pagpangawat na hulikam. Ani ang report ni Jandy Esteban. Tungod sa community quarantine, midaghan ang nagka-interes sa pag-atiman o pagpangolekta og mga klase-klaseng tanom nga stress reliever sa uban. Pero midaghan sab ang nahitabong pagpangawat og tanom. Gani sa Tagum City, Davao del Norte, nakuhaan sa CCTV camera ang pagpangawat og cactus. Makita sa video kini babae nga naka-t-shirt ug nakapantalon nga daw dunay kaistorya sa cellphone. Mihunong kini atbang niining balay. Taud-taud pa, gipanglangkat na niya mga tanom sa kaang ug gisulod sa cellophane dayon milakaw. Apan wala pa makontento, iyang gibalikan ang lain pang tanom hasta ang kaang gidagit. Na-alarma mi, ang among first step nga gibuhat is gi-review namang CCTV nga naa sa gawas. And then nakita namo nga nadyo isa ka babae nga nagkuha ni ato. Ang iyang gikuha is 3 ka cactus. Wala na lang daw gipablatter sa tag-iya ang insidente, pero ilaha kining gipost sa social media aron daw makabalo ang katawhan nga bisan mga tanom kawaton. Hinoon, pipila ka adlaw dihang na-post ang video sa social media, gibalik sa nagkawat ang maong mga tanom o gipasaylo na lang kuno siya sa tag-iya. Taas ganing demand, taas ang presyo.
makwartahan, no? Makwartahan o ibaligya. Dapat pag may makawat sa inyo, it's an incident of theft. So whether gamay ang value ani or dako, unta mapaabot sa otoridad. So that kaning mga tawhana nga nagatake advantage manakpan nato, mailhan nato o mapasakaan og tamang kaso. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Usa ka banakon nakit-an sulod sa panimalay sa usa ka panimalay sa Barangay Saloy, Kalinan District sa Davao City. Nakurat ang tag-iya sa balay dihang nakita ang banakon o king cobra nga pasulod sa iyang balay. Iya kining gisundan o gibunalan sa ulo dayon wala na kini naglihok. Gidala nila pagawa sa ilang balay ang banakon nga dunay gitason nga 15 feet. Nagkagubot pa sila dihang daw na ulian ug hinuon mihaw ara ang maumbitin. Pagkakana ko nakuha masabitin ng anak ito sa likod. Tapos pagbalik kay dagat ng anak man, balik sa kuwan. Tapos isaka na bitaw sa taas. Daog na yung ulo. Hapit na ni naulian ba? Patukaron o ginadayo sa mga Cagayanon ang usa ka sunflower garden nga nahimutang sa Barangay Kugman sa syudad. Atong sayran kung unsa kini ka tiyada o manurita kauban si Cyril Chavez. Break from the stress ba ang gipangita nimo? Sabayan pa og mga Instagrammable pictures. Pwes, sakto nga kalaagan kining sunflower garden nga makita 30 minutes away from the city proper. Ang garden nahimutang sa Zone 2 Barangay Kugman sa syudad og pwede kaayo nga couple picture taking venue og syempre pwede sab sa mga magbarkada. Human nga mi viral sa social media, paspas gilayon nga ginadayo sa mga Cagayanon kining sunflower garden sa Barangay Kugman. Sumala pa sa caretaker sa lugar, walay plano ang tag-iya sa yuta nga himuon kining tourist attraction. Apan dihang daghan ang nakagusto sa lugar, plano na nila karon nga palambuon kini. Nalipay. Kaya wala gani mi magdahom nga nay nagkasal-kasal din ni. Og ang tagalaeng lugar nakaabot din ni sa amo. Nalipay kay mi. Pasalamat mi sa Ginoo. Dugang kamon usab sa mga turista ang gina-harvest nga sunflower seeds nga ginahimong sunflower oil nga pwedeng gamiton panghaplas sa lawas nga makapanindot sa panit o di ba kaha ihalo sa pagkaon sanglit aduna sa kini health benefits. Usa lamang sa among naabtan ang magtiayon nga kuyno nga misuroy sa lugar ug nagpahulagway sa mga nindot nga bulak. Dagan mo ka nakadungog sa nainganyo gid ko. Salamat sa tag-iyas. Masalamaton mi kay at least another adventure sa mo naman nag-asawa. Present sab ang mga magbarkada nga milaag sa lugar. Chada rasad, nindot to siya picture-picturean man. Ganahan ka? Ganahan. Okay rasad, ganahan rasad mi. Og syempre, wa sab ko nagpauwahi tungod mikuha sab ko og hulagway og naki-selfie sa mga sunflower. Kauban si Jade Gabas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Nindot kito. Sertihan sa irilay. Selfie na dito pohon. Gani. Uy, na diri sa Davao saka mall diri na igit tanom nga sunflower. Abuto na to. Maka-happy gyud ang sunflower ba? Yes. Kay kanang sa iyang ka bright ana nya. Hinuon ang kanila mga sunflower once a year na sila. So kailangan tungod katong gihimo ni Cyril, maayo gyud to mag-selfie na siya kay dili mag-last long ang life sa sunflower. Greetings ang mga kapuso, nagtanaw si kapusong Justin Maxi Diay. Oh, og advance happy birthday kay Madi Langgita. Yes, so kay Baby Duday Kalamba. Maying hapon. Birthday po ni Jenny Oh, Faith. og si Jenny Faith Diay. Oh. Asan Murag tayo na pagkaon siguro. Natin pagkaon. Imposible wala. Hi Jenny Faith. Pwede, Jenny Faith. Thank you daan. Pasalamat na daan. Salamat daan sa pagkaon. Okay, mga kapuso, way po sa among paghatulog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw palay sa mga dagkong balita sa nagkadaing riyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumaulahi og dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako, si Rial Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco.
Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipinas.